Okay, mayong bunto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong bunto Philippines, mayong bunto world, mayong bunto universe. Ano na po kita mga higala. Nining atong tulumanon sa kahanginan, C.O.N.A. Catechesis on Air. O ako lang gihapon kini ang inyong ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Akap. So kumusta na ang mahigala no? Nanghinaot ko nga ana ang kamong tanan sa kapiskay sa panglawas ni ining kahaponon. Kamutuhon ba? At sa kadali mahigala ha atong pasiggaon ang suga. Na, hayag na. Abi no mahigala no, ato day nga timbayaon og may mudto usab ang atong talahorong obispo, Bishop Julito B. Cortez, ang atong station manager, si Father Rama Ata, ang ato po nga manager dito sa Actin Basay, no? Si Brad Elmer Lugatiman. Kumusta naman ang imong pamilya, Brad Elmer? O ang akong mga parente po din sa Basay, ang miyembro sa Academia Family, no? Si ang akong mama, igagaw gyud. Mga uyuan gid ako da, mga uyuan gid ako sinong nung Tony, Tony. Okay. Unyong, nung unyo ka man na siya, unyong. Okay, dahala no, padayon kita manghigala sa ato ang mga buhatono ni ining kamudtuhon. Abi no, ari kita manghigala, wala lang usa kita karon si BCP News manghigala ha, kay medyo busy pa jud ko gamay. Wala pa jud ko kaayo maka-adjust sa gikan sa usa ka semana manghigala nga kini ba nga pagkawala namo tungod lagi kay didto man lagod mi sa kuwan. Dito mi sa Cebu, no? Usa ka semana mi dito from Monday to Friday namo nga recollection. So medyo nabulog-baguhan ko gamay. Sige pa kog adjust mahigala, no? Dugay na ko sa akong pag-assign there sa Iugon but still adjusting tungod sa kadagang schedule. No, daghan pa kong mga projects, no na pa ko'y programa sa radyo, do na pa ko'y programa sa TV, nagsige pa kong himo po og mga inputs para sa BEC ug sa uban pa nga mga organization. Naapog ko sa ako ang commission sa Ministry on Commission on Migrants and Itinerant People. So daghan mo na nga medyo I'm trying to adjust my time nga maningkamot gyud nga makup up ang tanan. Ingon niya na. For sometimes do na ko style nga og dili na gyud madala. Sag dira wa tay mahimo na dili gyud ako pugson. Ang importante para nako nga makatulog kog sayo. Ngano man tungod kay para nako ang pagkatulog og sayo usa sa mga importante kayo nga kana bitang aspeto sa atong maing lawas, no? Kanang sakto kang tulog importante gina siya usa sa mga essential elements sa good health, no? Bisan pag unsa nimo kamayog kaon basta kulang kag tulog di ka may problema kita. Okay, klaro nahala no. Good morning or good noon kanatong tanan mga kaigsuonan nato labi na gyud din sa atong Facebook, no? Kumusta na nga to ang mga followers sa Facebook ug sa uban pa. So padayon kita sa ato nga mga buhaton. Wala lang sa kita karoy kuan ha. Wala lang una kita karoy si BCP News kasi ako nang ginaingon wala ko ka research pa pero ugma baso na ana kay karong adlaw kini kong usahay mahigala no dahan kitag trabaho usahay kinahanglan mabalansi muna nga medyo kuan gamay kanang kinahanglan gyud o gamay nga preparasyon o plano unsaon. Abi no, are na kita mahigala sa ato ang Saint of the Day. Atong Saint of the Day karon sa tarong adlaw. Kuantaron kanang Huwebes, Nobyembre 16. Ayan no. Huwebes, November 16. Uy, happy ta ba yung Pasko mahigala? Dili na madugay pil ilang tulog na lang o Pasko na. Pasko na sinta ko. Oh, yan. Sinta ko. Mura mag-santa ko. Santa ko. Abi no, padayon kita sa ato ang mga buhatono ni ini kamudtuhon ug ari una kita sa atong Saint of the Day. Saint of the Day. Sa pamahigala ha, kinsa may atong Saint of the Day karon? November 16 ta mahigala. Okay, asa to dapit ako ang November 16. Uy, si San Gertrudes. Oh, si San Gertrudes. Bueno. Kini si San Gertrudes mahigala, natawo siya ni antong tuig 316.
Uy, bago-bago pang namatay si Kristo ani no. 316 o niya sa November sana Santa Gertrudes dili. Namatay kini si Santa Gertrudes nitong tuig 1256. Ug natawo sa 1256 ug namatay na adtong 1302. So dako-dako sa gidad. Noon niya usa kini siya ka Benedictinan. Unya dito siya na-assign sa Germany. And then nahimo usan kid sa kamistik no kana bitong grabe bitaw kaayo nga pamalandong ba. Unya ni atong 13th century doon na siya personal union with Christ. Ayan man ay gitawag og mystic nuptial. No? Mystic nuptial, no? Personal union with Christ and his sacred heart. And she found Christ in the liturgy and scriptures. No clash between her personal life and the liturgy. No, so karong adlaw may gala no ato nga gihinumduman ang lain na pong patrona sa Katolikong simbahan November 16 mao kini siya si Santa Gertrudes. Okay. Bueno, padayon kita sa ato nasira may hinoon ako. Ayara diyan. O niya ari na kita manghigala sa ato ang catechesis. Okay, no? Ang sa karon ari na kita sa ato ang ginagmayng pagtulunan ha. No, kumusta na diay ang ato ang mga kaigsuonan dinha sa nagkalain-lain nga lugar? Lukop ka Bisaya ug Mindanao. Mura kuno na ako ni bagyo, ako pang i-check o niya ani sa pag-asa. Na ako ni bagyo mahigala nga kusog-kusog kuno ni. Mura kuno kinig udet. Ayan no. Abi no duha ka klase sa bagyo ang ako ang nakatulo ka klase sa bagyo nga para nako patigong kusuga. Ang primero yung bagyo mahigala nga ako ang nasinati katong Riming. Bagyong Riming. Guba among balay ato, tisuban huyod pero naulian ra. Sunod nga bagyo Roping, katong didto na ko seminaryo. Grabe sa gito. And then karong bago kining Odette, no. So kanya na ako ni kaming kuno mahigala. Ampo ra kita do na pala niingon ako sa pader. Musao naman ini, kadi natangin lang mahadlok pa na salig na lang tas Ginoo. So kung doon natin pagsalig sa Ginoo, dili na ta ngay mahadlok pa. Unsay mga warning, andam ra kita, no? Kinabitang mga aksyon na baka na mga lubi, palimpyuhan nato dayon aron dili makurot og katumba. Yan. Pero ari kita mahigala sa atong catechesis, vices. Pero pareho ba pasabte ekonomi kun unsa kining bisyo, no? Unsaon to paglikay niini. Number 1, what is unsa may buti pasabot padre og bisyo or vice? Vices are perverse habits which darken the conscience and inclined one to do evil. No, and inclined one to do evil. Perverse habits which darken the conscience and inclined one to do evil. Kung sabi ni saya panagihangala ang ang bisyo dili maayong binuhatan nga makahimong walay konsensya sa usa ka tawo ug mao'y makatukmod kaniya sa pagbuhat og daotan. No, muna siya bisyo higala no. Perverse habits which darken the conscience and incline one to do evil. Kung sabi ni saya pa na dili maayong binuhatan nga makahimong way konsensya sa usa ka tawo ug mao'y magtukmod kaniya sa pagbuhat og daotan. Ana no? So unsa man kining perverse? Perverse is a turn away from what is right or good. No, sa ito pa kung maingon kita nga perverse actions, perverse habits. Mo kana siya total nga pagbiya kung unsay maayo, kung unsay maayo. From what is right or good. No, sa ito pa incorrect, improper actions. So niya dunay mga quotes niya na mahigala no kabahin na giniining mga bisyo no. Minor vices lead to major ones, but minor virtues stay put. Sabi saya pa ni mahigala ang mga ginagmayng bisyo mo sangpot gyud na sa mga dinagkong bisyo.
pero ang mga ginagmayng maayong kinaiya magpabilin hangtod sa hangtod. Buna, no? So manikamot kita mahigala nga atong sa medyo dili pagani kaayo ba bugat ang ato ang mga binuhatan, ato na lang gidaang kuanon, no? Ato na lang gidaang sumpuon, no? O niya kabahin sa bisyo, idleness is the beginning of all vices. Muna siya mahigala, no? Nga kini ko nung pagkawalay trabaho mao'y sinugdanan sa tanang bisyo. No, may pagkatinuod na sa nino. Because every vices has its excuses. Ang tanan nga mga bisyo, aduna gina siya'y rason. Ayan, no? So, muna nga vices, repetition of some sinful acts. Sa ito pa, ang bisyo, mao'y usa ka kanabitang buhat nga gibalik-balik, dili mayong buhat nga gibalik-balik. No? So, katukon balik-balik ko na gani, bisyo na siya. Panalitan. Hubog-hubog. Kanang hubog. Kung kausara ka mo hubog, dili pag na siya bisyo. Pero kapit kada adlaw ka na lamang mahubog, bisyo na na. Ano? So, muna siya. So, kung manugal ka, kausa, tunay naman siya, makasugal ka, dili pa na siya bisyo. Pero kapit kada adlaw ka na lamang manugal, bisyo na na. Okay, no? Sama po na sa pamabay. No? Kung medyo nakapapitik-pitik na kag-istorya, nakapasabot-sabot na ka sa istorya sa usa ka babae, nga namang mga siniaw-siaw na ba, dili pa na sa bisyo. Pero imo na yung buhaton nga mamayi ka na yun, nahimo na kang bayador, bisyo na na. Klaro ba sa ito pa? Ang ginagmayng butang, no, muhimo ginang dinagko basta imong sigihon. So wala nga ayaw sige balik-balik din no, klaro. So wala nga daw na mga pangutana dire. Pareho, unsaon man nato nga makamawala ka sa bisyo? Of course, doon ay ginaingon nga idleness is the beginning of all vices. Santo pa, kinahanglang make yourself busy with other things aside from your vices. Mauna siya pangontra sa bisyo. No, nga imbis nga mo bisyo ka, magbuhat kag maayo. Panalitan, manugal ka, imbis manugal ka, mas maayo pa hinuon ug mamanday ka. Ayan, diba sa ito pa, ang inyong balay, mga guba-guba, mas maayo pag ikaw may magduluduk-duk-duk-duk, ana. Aron po nga, dili ka matumpawak sa ginagmayng bisyo, nga musangkot sa ginagko. Panalitan, unsa man. Panalitan, kaya kon lagi, idleness is the beginning of all vices. Ato pa, sa sinugdanan palang daan, imo na daang tanawon kung unsa gihinungdan. O niya, ang hinungdan gidi ay sa bisyo, idleness, pagkawalay lingaw. Ala, no? So, ang tanang bisyo nga may giandam na rabagyuda ang mga pasumangil, mo na kuyaw din na. No? Kaya ang tanang bisyo, doon na giandam daan nga excuses, rason ba? Okay, klaro? So, doon ay pangutana. Pero kung saan mo yun nato nga malikay tas bisyo, himo alaging busy imong kaugalingon sa ubang maayong butang kaysa ni anang imuhang bisyo. Kaya kanang uban karon mahigala, ambot doon na giuban nga nahimong bisyo na ang cellphone. Kaya nga naman, wala na hinuoy na himong trabaho tungod sa cellphone. Labi na mga batanon karon, dili na makatuon tungod sa cellphone, dili na makahimo sa assignment tungod sa cellphone ug daghan pang uban. So muna nga kinahanglan gyud og kill idleness by making yourself busy. No, overcome idleness by making yourself busy. Okay, klaro? Okay, so ari kita mahigalan sa lain nga kanang hilgutanan. Ari na kita sa kabahin ng putag sala. No, bisyo. What are the 7 deadly seeds? Unsa man gyud ang pito ka mga grabe kay nga sala. Grabe ba? Sa kanang grabe mo di ba sabot grievous kaya English pa. Kung sabihin siya grabe. Kanang grabe ba kanang warag dili na ba normal ba? Dili na normal. So number 1 is envy. Na ang pagkasinahan.
Oh, sa pa maglikay gitaan ng pagkasinahan gyud kay laliman ba kag sinahan ka. SLOTH or sloth, katapulan. Kaya na nato. Gluttony, no? Dili matagbaw sa bino, dili matagbaw sa bino o sa ilimnon. No? Gluttony ba bisag busog na kaon na gyud gyapon. Inom na gyud gyapon bisag hubog na. No, anger, o kasuko, pride, garbo, lust, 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 no, lust. Kaulag o greed, kangol. No? So likayan gidato ning pito ka mga sala nga grabe. No, manamang kaingon ni mga tong grabiha sa nitawhana. Di pagkapagkao ko ni tawag nawong gini. Sa mga pinulungan pa na sa mga sibulan, mga batanon, mga bagag lips. Yan na. Bagag kapil. So, kumusta naman mga sibulanon? Sa nga ko ang mga youth kani Anto, no? Pinanguluhan sa ato ang mga banggiitan, ng mga gitarista din ha. No? Mga grupo sa ako ang mga grupo sa una. Nga nangaminyo na ganing uban, mga higala. Pag so abot na ko si bulan sa una, ako ang mga batanon nga mga membros grupo, ulitaw pa dalaga, di ka ulitaw dalaga, mga bata pa yun, high school pa ba yan? Karon na gaminyo na, daghan na kay anak na iban, tulo na anak, na ginaingon na to nga, ang tao magkagulang yun. Ako, gulang na ko kaya, nang hingo na ko. Okay, what are the 7 deadly sins? Envy, sloth, gluttony, anger, pride, lust, and greed. Okay. So gluttony, o sa ganito ni gluttony, an inordinate desire to consume that which are requires. So sa ito pa, kana bitang nasubrahan na ba, nasubrahan ang imuhang kahangol, bisag busog na kayo, kaon na gyapon ka, an inordinate, no, gidaliman ka, inordinate desire to consume than what is requires. And why you do it? Because you are required as an hindi ko kabasa kung sinulatan mahigala. Sa Proverbs chapter 23 verse 21, kay ang mga palahubog ug ang mga ulit ihatod sa pagkawalay nahon. Kung mangunay ka sa kana, kung mangunay ka lamang, kung magpunay di no, kung magpunay ka lamang magkaon o katulog, magkagidlay ka sa dili madugay, no. Grabiha, magkagidlay magyud mahigala, no. Muna sa basahon sa panultiho, no. Kay ang mga palahubog ug ang mga ulit, sabi yung ulit, ihatod sa pagkawalay nahot. Kung magpunay ka lamang magkaon o katulog, magkagidlay ka sa dili madugay. That is according to Proverbs 23 verse 21. No? So, wala na mahigala ha. So, ayaw, dili kita magpadala ni ining mga bisyo, perverse habits in which darken the conscience and inclined one to do evil. Okay. So, ari kita sa laing topic mahigala, ang atong paglig-on sa atong pagsalig sa Dios. Pagsalig. Sa Salmo 9 verse 10, Chapter 9 verse 10, ang nakaila kanimo Ginoo, musalig kanimo. Kay wala mo man pasagdi ang midango kanimo. Ay, pagkapatsada. Salmo 9 versikulo 10, ang nakaila kanimo Ginoo, musalig kanimo. Kay wala mo man pasagdi ang midango kanimo. So, importante gid ay mahingala nga makaila ta sa Ginoo. So, importante gid nga mosimba ta, no? Alang na itong mga walay simba padagay. Simba po daw ita ginagmay, no? Pwede pag dinagkuo, no? Sa Salmo 32, versikulo 10, ang dautan magantos pag-ayo, apan ang nagsalig sa Ginoo, makabaton sa iyang gugma, nga walay paglubad. Sa Proverbs chapter 29, verse 25, makadaot kanimo ang pagtagad sa gisulti sa uban, bahin kanimo, apan makaayo ang pagsalig sa Ginoo. Makadaot din na, no? Kanimo ang pagtagad sa gisulti sa uban, bahin kanimo. Kana bang concern kay ka sa imong habitang, particular kay ka sa imong dungog. Nasagdi na lamang ng dungog, oy. Ang importante nga makadungog ra ka. Ang importante nga makadungog pa ka. Ano, kaganina buntag higala. Do na ko'y panday ba nga nagpractice kagabi ug wildi ang hapon.
Kay naama mi dire ang amo ang mga trabaho dire na mga panday na apay mga dana pud tay mga iron works. Nya ang usa sa akong panday na gusto pa laging makat-on sa nagkalain-lain nga mga skills, nagpractice og kining kwan, nagpractice og welding. Karong buntag pikot ang mata. Pikot ang mata kay kanang magpractice kag welding ang asuan na pastilang paita na ikagabi di ka katulog. Panango sa giingnon asag dira no yung napikot yung mata. Ang importante buhi pa ka. Ang importante nga buhi pa ka. Ora gyud na din na no bahala pag mata nimo perting daghanang muta na imong mata kanang hubag yun ang mata may gala. Pero din na lang una kita kutob ha. Kung mga kaigsuunan nga naminaw karon kanato, manaykamot ra kita nga kanunay kitang ubos kanunay sa sa kinatawag natong giya sa Espiritu Santo. Daghang salamat ug maayong mudto Pilipinas.